Pangtukuron sa nagkadaiyang mga munisipalidad ug sa Lamitan City, Basilan Province ang 15 ka Two-storey Barangay Hall Buildings. Kagahapon Mayo 6, gihimo ang groundbreaking ceremony sa proyekto nga gipanguluhan nila Governor Jim Saliman ug Vice Governor Yusuf Alano kauban ng mga representante gikan sa MILG BARM. 80 million pesos ang kinatibukang kantidad sa proyekto nga gikan sa MILG BARM. 15 ka mga barangay ang recipient niini nga gilangkuban sa Barangay Malinis ug Malakas sa Lamitan City, Langil sa Muhammad Ajul, Tabla sa Tuburan, Mebak ug Bakong sa Sumisip, Atong-atong ug Baungis sa Lagtawan, Suligan ug Babag sa Tabuan Lasa, Buhe Libong sa Tipo-Tipo, Matata sa Ongkayapukan, Apil-apil sa Albarca, Shipyard sa Maluso ug Manangal sa Haji Mutamad. Mitambong sab atol sa groundbreaking ceremony ang 15 ka mga kapitan sa recipient nga mga barangay, mga municipal mayor ug mga department head sa Basilan Provincial Government. Gilaumang magsilbing instrumento sa mas maayong serbisyo sa katawhan ang pangtukuron ng mga barangay hall. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.